Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Mokining sa kalalaki nga taga Kausuwagan, Loreto, Agusan del Sur. Ang tumatatampo nagdasangan nga Edgar. I love you, Percy. Edgar, Manay tinuod. Bisan doon og bagulang lang nagkaila no, pero may espesyal na kong pagpati din mo. Chance mo ko nimo. bitaw uy, lainsip kayo ko magpagahi-gahi ko nga may gusto man sa panimo. Oh, uon sa but ipasabot. Oh, Edgar, ako na kang gisugot. Salamat, Percy nga. Huwag ko nimo pantusag to. Salamat kayo. Percy. Edgar, basi mo mabis ko nang gipukat ako. So may magikabalakan. Ayo ka halok. Di mo di ka pasagdan. Basta ba ako? Ayo ka balaka. Andam kong madupag ko. Kung palang ngit mamabdos ka, ha? Oh, dali-dabi lang. Edgar! Ha? Wala ka rigla, ha? Edgar, Oo na. Ganong nagkulmang ka? imo niya kong biyaan. Karon nga mabdos na ko. Ay, ikaw ba? Kasi kung saan naman nasuot sa mong utok ko eh. Ibaw ba ka nga nisabot ang akong gugma ni mo? Nga may umaabot akong anak? Tinuod? O lagi. Unya, sa meron po aton. Undang sa mong trabaho. Kay magtipon na lang ta. Unya, okay na ka aning atong gipuyan? Okay ra, uy. Bisag kami nga tagipuyan. Ang importante nga, wa ko nimo pasagti. Tungod kay love ta kayo ka, Percy. Bunda ka sa banang first uy. Ha? Wa balay ka sweet-sweet. Aw, ang sabay gusto ni mo nga atong tuganay day. Ganahin ko og... Be, Be? Sige. Mula na ato tuganay, be. be, Oh, unsa man, be? naibaw na ako mga ginikanan sa lite nga. Nag-ipon na ta. Unya? Makiksulti ra ba tas mama ni mo? Sige. Manawag ko. Dugay na din mong nagtipon si Presi. Taod-taod na ma. Ang ako untang gusto, nga muuli mo diri si Presi sa Leyte. Ito na lang ninyong fiesta. Kaya ipakasalta mo bisag sa huwis lang. Sige ma. Ako inon si Percy. Okay naman, be. Musugot ka nga mulit sa inyo sa liti o adto ta magpakasal? Okay ra, uy. Sige. Manangit ko sa kong amo nga mulit tag liti kay adto ta magpakasal. Karon nga nahuman naman mo og kasal. Unsa may plano ninyo ha? Edgar, Prese. Mag-agad ako ni Edgar, ma. Ang ako unta ang gusto nga mamaligbi puyo sa Manila. Kaya ito amo dito ang akong trabaho. Okay ra nimo ba nga mamalik kag Manila? Okay ra, be, uy. Mag-agad ako ni mo. Mamalik na lang mig Manila ma. Hala, sige. Kamu ang magigo. Be. Taod-taod naman ta nga nabalik din sa Manila. Wala gyud ko makabantay nga nidako nang imong tiyan. Ha? Kuan, be. Unsa man? Mabdos ka o dili? Kuan, be. Sorry kayo nga. Wa ko makasulti ni mo. Dili day ko mabdos. Ha? Kadang niingon ko ni mo nga, mabdos ko. Nalayagan na di ay ko. Mo ba? Nasuko ka, be, nga. Wa ko din masulti ni mo. Wawi. Okay ra. Sige lang. Magpaabot lang ta kung kanus ka mamabdos. Salamat, be. Be, kakugaw ko na nung gipuy na to. Daghan pa kay hugasan. Wala ka malimpyo. Wa akong ganahi, uy. Saan na yung gibuhat din eh? Wa lang. Higda-higda niya na Facebook. Ay, nya. Makalungag na ka. Wa, uy. Paglungag lang di akong gigutom ka. Kung ganahin mo lihok, uy. Ay, ano gaw? May gaw sa tulog batasas asawa ni mo. Mo lagi ko. Mag-antog ka na gaw. Kay, imo naman ang asawa. Mo gid ko. Ba ko mahimo ini. Kay Oo. kasal naman ni. Maugid mo. Di ko anday gaw. Ugma ba? Birthday ba ko? Ha? Oo din no. Uy, advance happy birthday ko. Thank you, gaw. Anya, kami imong hikay. Ani lang. Parehas mitang dunay duty ni. Kuan, magpalit ko lechon. Nya, paglungag lang.
Ganda sa kong kwarto. Kay, adult man hapon. Total, ato para ba kwarto? Sige ikaw. Ako lang po dadon si Prissy. Tanabi. Adto naman yung hapon sa ilang gaw Junjun. Gaw, dali na! Dali na yung katon, Dre. Kay, pangaw na to. Nawag na. Way mo gawas, ha? Ni, ang siyam ka eh. Moingon gani kung way mo gawas! Iuli na kaldero ngayong kita? Gaw. Day, Ay na agad ang kanon, Dre. Pagpalit na ko. di na unsam ka eh. May gawas naman ang batik ni mong batasan. Dili ko makapugong tingalig. Matamparusan di ka. O sige, tapalos ako! Oo! Tapalos ako! Tapalos sa dahil ko! Di, kalamay na din. Sige! Sige! Matapat ng kaka! Sama ka, iwagi ko ang akong kamot. O tapatin na ito! Tapatin na ito! Naunsam ang ka eh. Moingon gani kung ayaw paggawas! Ayaw paggawas! Ay kung supa ka! Ulagay! Di ko magawas! Gaw, sorry kay gaw ha. Huwag ito makatambong sa mga birthday. Sa sapot mo. Okay na, Gaw. May problema. Ay, Kanya, saman, okay na mo. okay naman to. Unsa naman? Okay na ka? Okay na ko. Basta di lang ko supakon sa kung gusto. Kuan na ibe, na ako'y plano. Unsa man na? Wa pa magutay anak. Mupauli lang ako sa amo sa liti. Nga naman. Magtukod ko gamay nga tindahan dito. Ug kun magatigom-tigom na ta. Magtukod ta dito bay. Okay, sab na nauna ni mo, Bi. Sige. Papauliin ka sa inyo sa late. Bi, kumusta naman ka diha? Okay na be. Nakasugod ako gigusto din Ang mayo hinuon, Bi. Magtigom na ko diri, Bi. Aron, inigpauli na ko diha. Magtukod na tagbay. Sige be. Amping diha, ha? Ikaw po pag-ambing niha. I love you, Bi. I love you too. Taon naman nga, huwag mo kontak si Freezy na ko. Anong ka? Ay, wala kayo nung kunyada. Sa may nanawag. Number mo ni. Hello? Hello, kuya. Kinsa ni? Parente ko ni Fresh ng mga asawa. Dili lang ko masulti ni mo sa akong panganya. Naluoy manggod ko nimo, mong gitawagan di ka. Ngano man di ay? Ang imong asawa diri sa Leyte ba? Nagsige man og kuyog-kuyog og lalaki. Unsa? Tinuod ba niya akong siren? Nagbinuang ka na ko. Oh. Hindi ba ko naman ninyo? Masulti na ako nimo. Oh, tinuod gamay uyab ko din. Unsa? Bi, kanong imo nagibuhat ako? Sumisahan ako nimo. Unsa ko natintal mo ko din Kung kalimtin na lang ko. Kay may gipuli na ko nimo. Be, hello? Hello? Be, hello? Kanong iya ba nagibuhat ako? Kanong ba? Gaw, kalma lang. Ay, kipalabi. Anak gina kinabuhi. O may forever. Bakit kaya ang ibuhat sa akong asawa, gaw? Ilisan ko. Ay, nagkaguy. Naidagang babae, eh. Freezy lang ako, gaw. Si Freezy lang. Pila na kabuhan nang nakalapay. Sugad nga ako nasairan nga nagbinuang si Freezy ako. Pero hangtod karon, wapa ko malim. Gaw, John, ikaw na. Bli lang, gaw. Wala trangkahe. Be? Be, ikaw! Nga nang ibalik ka din sa Manila. Ako nagkibiyarang ako uyab Dili na ako kaya nga mawa ka na ako. Pasaylo ako sa kong ibuhat mo, Bea. Ako natungkad nga mas mahal na etika. Magapasaylo ba ka na ako? Be, bisagod sa'yo may tabo. Asawa, naghihapon ka. Kung pasayloon, tika sa'yo, mangibuhat ako. Salamat, Be. Ha? Mangulit na sa amo sa agusan? Ope, maunti akong gusto nga. Adon na lang tapuyo sa inyong dapit. Adon na lang tamang ginabuhi dito. Sige ba. Mayo po hinoon. Maduol ko sa akong mga ginikanan. Kay gimingaw na sa kurila. Nausam ng asawa ni mo to. Sukat pag-abot nyo din magsigil mo nagbalik ang signalan. Mao ba pa? Pero ko nang makita. Sige, tubangan na yung cellphone. Basig. May text na siyang ginikanan pa. Nakabantay sa bitaw ko, anak. Hapit naman lang di matangtang ang cellphone anang iyang dungdan. Ha? Panid ina ha. Nagduda ko sa lihok ang mga asawa na. Be! Be, nausap mo. Nahilap mo ka. Kisa may mong gikas sa cellphone day. Si tatay, Be! Tuwa sa hospital, 50-50 kayong tang. Unsa? Ginaglan ka makauli sa amo, Be! Sige be. Pangandam. Aron makaulit ka sa inyo. Ay, kumusta naman ka ang kaimta sa kong ugangan? Wa pa man manawag si Freezy na ko. Ang parinti mo ni Freezy ang nawag ko. Hello, Day? Hello, kuya. Nga nanawag mo ka? Nanawag lang ko nimo ya kay mangutan ako nimo. Nauli man lagi si Ate Fresh diri. Nagbuwag na di mo ya? Ha?
Wa man. Unya, nganong ni uli man siya dire? Niuli siya diha kay 50-50 lagi kuno ang kahimtang ni tatay. Nga gida sa ospital. Ha? 50-50 ba, uy? Ganisa ka pa magkanig lubi ganiha? Unsa? Kumaw na. Unsa di ang iyang giuli diha? Ang iyang giuli dire kuya, ang iyang laki. Oh, Ako to nagkitaan, nagkuyog sila kay magdisko. Kinuo ko. Ang ako na ibawaan kuya, iya kang gipapauli diha sa inyo sa Agusan kay mubalik sa Manila si Fresi kauban sa iyang uyab. Kinuo ko. Grabe kasakit ang gibuhat ni Freezy nako. Nagpakatanga ko sa akong gugma niya. Ako na nahibawaan nga dibalik siya sa Manila kauban ang iyang laki. Baga karon, nakamove on ako ug may bag-o na sa kong kaipon. Nimo Freezy, kung namati ka man karon, naot na lang ko nga magmalipayon ka sa imong lalaki. Imong gipulin ako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RN. Kung adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Ni Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong swat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Jan2x, 19 anyos, single, estudyante, taga Cebu City. Punto legal ug may personal kining akong suliran. Kabahin dinhi sa akong pag-eskwela sa usa ka private nga university dinhi sa Cebu. Sugdan ko dihang mi-graduate nako sa senior high tuig 2018 ug mag-college nako. Ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Jan2x. May graduate ka naman sa senior high. Masa may gusto namang kursog kuhaon, kuha na mo sa college. Gusto nako nga mag BS Ed major in English ma. Oh, maayo na. Nya asa ka mang eskwelahan na mo eskwela? Depende niyong papa kung asa ko ninyo pa eskwelahon. Sa private school. Pa? Ni graduar ko sa usa ka private school. Gipa-eskwela ko sa ako mga ginikanan sa private school. Mao nga paningkamutan ako nga kamusang ako mga anak magkapa-eskwela ko ninyo og private school. Salamat kay pa. Ganahan kay ko ana nga sa private school ko mo eskwela. Nya, kumusta mong pagpa-enroll Jan2x? Okay na ma. Gihatagan ako sa eskwelahan sa akong assessment form o load slip. Nakabutang sab dinhi nga akong tuition fee. Ipakita o niya ng papa nimo. Ang may pao sa kung pilay imong tuition. O ma. Unya, nakawin ka man ka sa eskwelahan. O okay naman ang ilang sistema ma. Ang ilang education system is by term. Bali sa usa ka semester composed of 2 terms. First term o second term. Diin doon na may prelim, midterm o final exam. Na, pagtaro na gitang sa mong pag-eskwela Jan2x. Kay alaw na sa imong kayuhan ang abong tuyo ni papa nimo. Alaw sa imong maayong ugma. Yes! Pag-celebrate ma. Kaya nga naman. Kaya nakalampos ako sa first term nga huwag kakulian sa akong mga subjects. Oh, mas maayo. Kay gituman mo nga akong gisulti nimo nga magtarong kasi imong pag-eskwela Jan2x. Pero ang puanan pa kayo ang second term ma. Kaya nga nung kutahon. May man ang first term ani nga semester ma. Kay minor subjects pa man. Kulbaan ko ng second term da kay mga major subject na. Oh, makaya man gina nimo basta mo focus na yung pas imong pag-eskwela. Kayo padanan tintal-tintal ang uban nimo mga classmates nga di magtuod kasi gigduwa ng cellphone. Oh, wa mao eh. Gibalance na akong oras. Muduwa man ko kay boring masab nga magsigil tag tuon. Pero mag-control sab ko nga dili ko magpada sa kalamian ng duwa. Magtuon sab ko. Ay, anak gyud. Kinahanglan gyud aron makalampos jud ka. Unya ang celebration lagi. Kauntas gawas man pi. Dugay na kita mo magkaon sa gawas da. Uy, si papa nimo may ina anak kaysa nagdag-budget. Agoy, tika ra ba tong papa da? Gawas sa bayan makata makakaon ini ron. Ma. Yan ang akong study load sa second term ani nga semester. Uy, maayo hinuon. Pero man mo ra magkamalipay. Ni kunot pa nimong ang tanga nagtanaw anang imong study load. Ngano rin gibutangan mo ko diri sa akong load slip o assessment ug duha ka subjects nga dili related sa akong course ma. Unsa man ang mga subject ka? Ang social studies major man ni ma. Major pagid nga dili man ni related sa akong course. Unsa? BS Ed ang akong course in secondary education major in English. Apan naon sa bang among eskwelahan nga usa ka private school nga may duha man ka subjects nga ila kong gi-enroll sa dili related sa akong course. Kay pang social studies man, unya, major subject pagid nako. Mao gini nabutang sa akong load slip o assessment form. So ang gibuhat nako, may reklamo ko sa among department o sa among registrar. Unya, Dili na ba niya nato mausab dong? Kay karon nga week, wa nay adding or removing of subjects. unsa man ani ron ma'am? Nga dili man ni related sa akong course. Sudli na lang na.
sa sudlan, ma'am. Bisan dili related sa akong course. Wa na tay mahimo ana dong. Kay naa naman na sa imong load slip. Unsa? Paita ni magtuon ta nga wa ta magkauyon sa subject ma eh. Masugutan ka uyon. Ikaw may nagpili ng imong kurso ha, Jan2x. Unya, ang kanilaging duha ka subjects nga dili related sa akong course ma, nga ilang gibutang sa akong study load. Di ko ganahan mutuon ini. Unsa? Di man ko ganahan ani social studies ma. Kung murag nasayop sila butang ani sa akong study load. Ako na nagreklamo sa among department. Di naman ko na di ma-remove sa akong study load. Ako na lang ko na ning sudlan. Pero, wa man ko di babagay nining akong subjects ma. Maglabad ang akong ugtuon ini. Di ko ganahan. Uy, ganong sa man mo imong pagalingon, anak. Nga, huwag ka nilabot sa imong kurso. Tabangi ko mabi. Tabangi ko hangyo sa eskwelahan. Oh, dili naman na imong anak, ma'am. Pero dili naman gud na mahimo. Kay sukad last week, wa nay additional o removal of subjects. Unya, unsa o ba na ninyo? Ipapugos yun na niyog tuon sa kong anak. Kanang mga subjects nga di niya ganahan. Wala tay mahimo anak, ma'am. Kay naa naman na sa iyang study load. Unsa? Di ba giingan naman ti kadung. Nasudli na lang ng subject ka. Di man ko ganahan na ma'am. Maglabad man akong mga bagtuon na ng subject ka. Dili na lagi ta ka-remove anang subject ka sa imong study load, dong. Hey, tana Jan2x. Maulit na. Mamauli lagi ta ma. Nga wa pa mapausab ang akong study load. Di ta mamugbas ay. Unya, unsa may atong baton ini? Ayaw pagganto sa tuon, anak. Undang na lagi eskwela. Unsa? Undang og eskwela. Ug balhin og laing eskwelahan. Ma, ipaundang ko ma mag-eskwela sa maong universidad. Ug wa mabayri nga akong balance sa tuition fee. Year 2019, naka-decide ko nga mobalik og eskwela apan sa public school na. And since wala na ko makuha ang akong record sa previous school nga may balance pa ko dito, mikuha na lang kog laing form 138 o report card ug uban pang requirements sa eskwelahan diin ko mi-graduate sa senior high school. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, posible ba di nga masayop ang nag-arrange sa ako mga subjects dihang sa private school pa ko mo eskwela? English major man gud ko. Pero duha ka subjects nga pang social studies major ang ilang gibutang sa akong assessment form. Ikaduhang pangutana, sa dihang may reklamo si mama sa registrar, nganong dili man silang mausab sa akong assessment form nga ila man tong sayop? Kay kuno wa nay adding and removal of subjects. Tinuod ba gud na? Ikaturong pangutana, may eskwela kog balik apan sa public school na. Husto bang akong gibuhat nga wala nang nako bayri ang balance sa akong tuition sa maong private school o wa ko sabkuha ang akong records nila? Ikaupat og katapusan, ang mga requirements nga akong gipasa sa public school, akong giskwelahan karon, ang mga records nako sa senior high school pa ko, dili ka ako makaproblemahan ni kon mo graduate nako. Kay na ako record sa private school o record sab nako karon diri sa public school, palihog tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran, Jan2x. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag gihapon ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, legal, personal, behavioral, emotional o mga problema sa ginadiling droga. Of course, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ay nagdugaya ay naglangaya ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Muna ito ang email address. Or sa Kini ang Akung Suliran official writers page dinha sa Facebook. Or postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. So ang letter sender si Jan2x. Wa man ni mosulti si Jan2x asa siya be aton tan-aw. Ay, taga Cebu City. Taga Cebu City si Jan2x. Regard sa mga taga syudad sa Sugbo. Nagkasaka ang ato ang kaso sa COVID pero nang hinaot ta nga no padayon lang gyud ta dili ta mo kumpiyansa no magsige lang gyud gihapon tag face mask, face shield, hugas kamot, social distancing ug kung mahimo ayaw lang sa gawas-gawas ay sa laag-laag na arabatos news no nga nay mga doktor mismo ang naglaag ning lapas sa curfew. Napoy uban din hang badlungon nga mga bata masigdi pa pwede mo gawas no so ayaw lang gyud patuo sa ta samtang busy pa ang atong gobyernong paningkamot makapasod na gyud legally og vaccine nga epektibo, nga barato, nga dili lisod og pabugnaw nga freezer, no? Hinaot unta nga naa na gid pud na pohon. Unang pangutana sa ato ang letter sender, awit, nag-enroll ni og private school dayto no si Jan2x, DSED ang course. Asa ka no Cebu City man ni, di ba kani sa University of San Jose Recoletos? First term okay pa kay minor subjects pa man. Apan sa second term
major subjects na. Naman siya duha ka subjects gi-enroll siya nga dili related sa iyahang course nga nakabutang sa iyahang load or assessment form nga pang social studies major. Ilang gireklamo sa registrar apan ang ingon nga dili na kuno pwede kay wala nay adding og removal of subject. Ang advice nga sudlan lang kuno niya ang klase apan niundang siya kay wala man nabayran ang eskwelahan kay di gyud niya kaya. Pag 2019, nag-enroll sila sa public school. Pagkuha requirements, diin siya ning graduate og senior high. So, posible ba di ay nga masayop ang nag-arrange sa akong mga subjects dihang sa private school pa ko nag-eskwela. English major manggod ko. Pero, duha ka subjects pa nga social studies major ang ilahang gibutang sa iyahang assessment form. Okay. Sa college ba o sa senior high, dili kay ko sigurado kung unsay patakaran sa ubang eskwelahan. But sa mga eskwelahan nga ako ang nasudlan o sa eskwelahan nga ako ang natrabahoan karon, ang estudyante manggod ang mo encode, no? Musuwat actually ang estudyante labi na karon kay online, no? 2018 man 2019 so wala pay pandemya. Ang estudyante man kay ang inig-enroll nato di ba nakalista na tanan offer code, subject, adlaw, MWF, PTH, unsang orasa, pila ka units. Ikaw mismo kibaw kasi mohang i-take. Isuwat man na nimo si mong enrollment form ang subjects to be taken this semester. Ug ihatag nimo ngadto sa EDP. Ang akong pangutana, asa ang nasayop? Kay kung ang imong enrollment form sakto, sila'y nagdanghag ang eskwelahan sa EDP, pag-enroll, pag-encode, dili na nimo sa dapat dili ka mobayad, dapat i-correct na ang kanang ang ad-hoc removal. Naamang gyud na schedule gyud pud no sa ad-hoc removal pero di man gyud na ingon nga dili na gyud pwede nga di na gyud pwede mausab, no pwede pa man gyud na labi na kung sayop ninyo and ma-approve lang na musubat ka sa president o sa vice presidents for academics i-endorse din sa registrar's office, mausab man gyud na. So sulayi lang kunog explain og hangyo after nimo nasusi kung kang kinsang sala nganong nasud na nga subject. Ikaduhang pangutana sa dihang nagreklamo si mama sa registrar nganong dili na mausab ang assessment nga ila man tong sayop, wa na kunoy adding og removal, ako na nang natubag. Kung sayop gyud sa eskwelahan, maski pagtunga-tunga sa SEM, maski nahuman na ang semester, basta mohangyo ka, musuwat ka, na ay valid reason, i-approve o i-endorse sa president sa eskwelahan, principal, director, academics, no, vice president of academics, mausab yun na sa registrar. Ikatulong pangutana ni eskwela kog balik apan sa public school na husto ba ang akong gibuhat nga wa na lang nako bayri ang balance sa ako ang tuition sa maong private school ug wala sad nako kuha ang akong records nila. Di gyud na sakto nga naman kay di man ka makagraduate dinha sa imong public school, makaskwela ka karon kay gidawat man ka pero ini-graduate nimo ang kanang imuhang transcript of records ibalhin man na ato akong transcript of records no mga sulting paminaw para masayod mo from elementary hangtod kanus atalas ni eskwela magkuyog-kuyog ra gyud na nato kung asat tang eskwelahan na. So pag eskwela na kog elementary na ako'y report card, pagbalhin nako sa St. Joseph's Academy sa Mandaue, pagbalhin nako sa Science High ang akong report card sa St. Joseph gibalhin sa Science High. So na ako'y ang akong record sa Science High na ang akong record sa St. Joseph sa elementary ug ako ang high school. Pag-graduate na kong Science High, ning swila kong University of San Carlos, ang ako ang elementary, ang ako ang high school sa Science High, naa na sa San Carlos. And then, kung unsay ako mga naskwilahan o nag-record sa San Carlos, na ato dito. Pag-take na kong law sa San Jose, ang ako ang TOR, gibalhin gikan sa San Carlos, gipadala og naan na sa San Jose. Karon kay nagswila kog masteral sa San Sebastian College, Recoletos, Manila. Ang akong record sa San Jose mapunta po dito sa Manila. Ana na siya mga sukinting paminaw. Okay? So, di gyud pwede nga di nimo bayran ang imong transcript of records kay di man nimo ang imong subject kay di ka kakuha transcript of records, di ka kakuha sa imong transfer credential kay mahugmang kag transferi. So ang ako yung advice nimo is husayo na nimo ngadto sa registrar, sa vice president ug sa accounting ug sa president's office para di na lang ka ma-charge ato and ma-process na nimo imong transfer credential sa imong bag-ong eskwelahan. Ikaupat o katapusang pangutana ang mga requirements nga akong gipasa sa public school
nga akong giskwelahan karon ang mga records nako sa senior high school pa ko. Di ka ako magka-problema ani kung mo-graduate nako kay na ako'y record sa private school ug record sad nako diri sa public school. Magka-problema gyud ka kay ngano man like I said usara man ato ang transcript unya nakauna man kag eskwela didto. Dapat kun diin ka ni senior high adto sa katong private school ang imong then adto mabutang ang imong record and then balhin sa public school. So, kanang di man na siya lisod and I am sure basta di lang gyud nimo ni sa no ang kaning sa imong records katong duha ka klase nimong social studies ba to di na gyud ka angay magka problema kay masugtan ra gyud ka. Okay? So, irikamo na lang na, ihangyo na lang na, nga di na lang kapabayron. All others, imong tuition fee, bayran yun na nimo, kaya di man na nimo makuha ang imuhang transcript of records. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw, og maayong adlaw.